free speed boost before June 15. Follow our FB page para sa HD for updates. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oy! Gusto ko na lamang ang imong gugmang gi-ahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oras! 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 Alas 8:10 na. Oga, syempre yan na po ang atong Gugmang Gi-ahak Morning Edition. Salamat sa mga gasunod sa akong lunch break edition. Usahay magsugod tag alas 11. Barag alas 11 kung magsugod dapat. Sabay sa inyong pagpaniud to diha. Salamat ha. Marco Werbana. Anong wala na radio ang gahi ni Bay para mo tanaw ka sa amo sa online. Atangi ang mga pagbabago. Munang giingon niya ituloy ang pagbabago. Atangi. Salamat sa mga nagtanaw sa mo online sa Gahi ni Bay. Sa mga wapa naka-follow, wapa naka-share, i-share na. Paki-follow na po Gahi ni Bay Facebook page Bitok Bitok University o sa YouTube channel po na mo nga Gahi ni Bay, sa Spotify nga Gahi ni Bay. Lito trapoy sa na imong kamera Lito bigay murag magkuan ga moist. Trapoy kay murag kuan murag kaulan nun ang imong kamera. Ladies and gentlemen, syempre, the celebrity taxi driver, Lito Englisero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Ay, grabe. Mahirap talaga yon. By the way, good morning sa intanan sa itong mga kagaya, itong mga viewers. Good morning sa intanan to all my relatives in California to Wow. see the FB Live. Thank you very much to see my face of my relatives in California. California mo, good morning. And also, those are watching Parasat. On the Farasat HD Live, good morning to all the viewers around there. Kwanta, ang Parasat nato, tibuok Miss Or, tapos napagita sa Bukidnon. Valencia, kompleto. There's a Bukidnon area. Yeah. Councilor Bernie Kagahi, good morning. Good morning, brother. How was your weekend? Oy, si Papa na injection na. Magpa-injection na ba ka? Wala pa schedule man, naghulat pa ta. Wow. So may imong kuan sakit. Dapat naman kay sakit. Sakit sa iro. Dili ang sakit nako, dali ra ko hopeless ba, dali ra ko masakitan. Wow. Dali ra ko muhila kana ra gyud, dali ra So humukunog kasing-kasing. Pagingon og luhod na mapugos igod. Mamo. Pag may naghubo, mahubo ra po na. Pila ra gud atong kusugod niya, dali ra tangyon. Murason pag. Ay, ang Gugmang Gi-ahak kaya sa atin ng Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Napaba kay stock dalit. Dugay-dugay na kaway stock ha. Magid ko. Unsa na mi ana gali? Ay sus, lagi ka. Ang Biramax Capsule katong kapangita sa mapalit nani siya sa butika pang masa. Ana mo dia sa Beles na butika pang masa dia. Napo dia sa Kauswagan butika pang masa. Okay, og napo sila sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, og Save All Pharmacy distributed by JB Pharma. O sa mag-Biramax Capsule na. Labi na ka ng mga amahan diha nga ambot lang. Sa Father's Day noon, grabe ang namalit daw ingon sa mga taga-butika pang masa. Grabe daw na. Pero mga asawa mo na may namalit.
Ang mga asawa mo na malit. Napugos ang asawa og inom para matagaan og gana sa banama. Anak alam yan yung Biramax Mango, di lang ni pampagahi, pampabalik pa sa gana. Kung saan man ang gahi kung way gana, di ba? So muna ang uban ay mo kabalaka kay Biramax, FDA approved ni siya. Tapos herbal pa gini siya, no harmful side effects. O syempre ang atong Biramax, yati rin sa atin ng Bioprobics Probiotics. Kamo ba bago lang gyupirahan? Kabalo ka kung bago ka gyupirahan kagahi Lito. For example, daghang kay ka mga antibiotic. Ang kanang antibiotic nga tambal, kanang antibiotic nga tambal, mopatay na sa imong mga bakterya regardless kung good or bad bakterya. Mahurot na tanan. Mao na ang kailangan ka og supplement nga ang usa ka capsule na 10 billion ka good bacteria. 10 billion. Grabe. So pag tumar nimo, mo ni siya mutabang sa imo para dali ra ka maka-recover sa imong operasyon. Mo nang kamo diha mag Bioprobics. Bisitahin nilo ilang fan page Bioprobics Probiotics. Okay na ilang fan page diha. Or adto mo sa pinakadool nga butika pangmasa sa may Kauswagan o diri sa may Veles. Bioprobics. O siyempre ang gumangyati din sa atin ng Mustang. O sa meaning sa Mustang? Mangumusta kay mangutang. Iloy, ang Mustang, pinakabago ni siya nga alco mix. Alcoholic mix. Kung asa, kini siya bagay ni siya labi na sa mga babae. Ladies drink ni siya, kaya doon na lang kini 10% alcohol. Tang lasa ni medyo sweet, wild, and strong. Gahay. Ay mo, sweet, strong, and wild, baliday. Tamis-tamis, pero ang alcohol, 10% lamang. Lami kay ni sa labad, labi na kung grabe ang ice. Tanaw mo, Netflix, bawal pa man mag-bar-bar. Pagpalit na lang mo, mag-stocking na lang mo Mustang. Available na siya sa Carmen Mart, sa Ororama, o sa tanang mga Champs Convenience Store. O sa Pagulatan, itry nyo na Mustang Alco Mix. O syempre, Lito! Yeah. Ito na ang atong Lito's Quote of the Day. Basa? Don't wish it were easier, wish you were bitter. By By Jim Rowe. O sa pakibasa otro? Don't wish it were easier, wish you were bitter. By Jim Ron. O sa pa, don't wish. O sa pasabutan na? Ayaw, what do you mean wish? Kanang Pagdahong. akong pangandoy. Ayaw ipangandoy nga sayon. Ba, kailangan mangandoy ka, Werman. Bisag asa, unsay maayo. Pwede. Easier mo. Di na ka nang mouse ka na sa lapis para i-resume mo kung na yung sayop ka. Eraser man to. Eraser. Ito na po, simulan na po natin alaman. Ito po ating letter for today. Agay, cool. Ayaw sa karon cool. Kay MGCQ pag ayaw sa cool. Nangayog pang load. Ayaw lagi cool. Kay why load cool. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito. Dear the hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mong duha? How are you both of us? Tana okay ra mo duha. I hope you're a good. Nara mo sa may panglawas. I hope you're a good body, everyone. Itago na lang ko sa pangalan si LORIE. Just call me, my name is LORIE. Tana matagaan ko ninyo solusyon o advice sa akong problema.
I hope you give me a solution and advices for my problem. Ngayon nanguyab na ako. Just according me, Nga itago na to sa pangalang si Arnel. just call, ay, dili ni kanong taga, kuha na to sana? Ha? Cameraman? Sanyel eh. Arnie ba to? Arnel man eh. There's, according me, the name is ARNEL. Sa tinuod na lang, dugay na ako ning kaila si Arnel. The truly, ARNEL is the almost, how many years in friendship? Sa tinuod na lang, medyo ganahan po ko ni Arnel. The truly, there's a like of ARNEL. Ang problema, The problem, kay medyo ang ilang apelido o ilang kaliwat sa barangay, mga bad record. the problem is the relatives of the family is the bad record of the barangay. Mga kawatan, mga pusher, mga adik. What do you mean kawatan? Kawatan, ganang thief. Thief. The family is thief and the drug lord. And all the family is addict. Again, ang ilahang apelido medyo baho sa bamong barangay. And the family of my courting me is, what do you mean ba? Not Bad odor. very noise. Say noise. Saba man ang noise. Bad odor. I said, the very bad order of my family name of the barangay. Ang ila ding apelido kay AH. the family name is Hiyach. Baho giday. Bosa dili ka na ako mga ginikanan sa ilang kaliwat. But my family, my parents did not be alike of the family. O nga ning naitabo. This is the starting of love life. Arnel, ayaw na lagsulod sa balay. Di ratas gawas. Nga ba, ihatod na kayo, pakita na kasi may ginikanan nga, gigugmat ka. Ayaw na. Diri lang ta sa gawas kay kuan manggod ka lang medyo saputon si mama karon kay gidugo. Bisag 80 anyo siya sa gidugo lang gyapon. Nagminupos. Ay, kabala ka, ipakita na ako sa imong ginikanan nga, wala ako gabinuan mo. Dili ko parehas anang DJ nga ibilyan na kadiyas kananan, biyaan na yun. Anade? Ha? Nade? May inguli nila, pangutangan ko Boy Negro. Sunod na lang. Ayaw lang nung kay basig isapot si mama. Pero kabalo ka, Arnel, tana masabta ni mo nga, dili ko basta-basta nga sugton ka. Pero sultian ta ka burang na nasa 80%. Yes, apit na gamay na lang. 80% na lang. Kung siguro, kung di lang nadako imong tiyan, basig na nasa 90%. Mag-gym pa ako, mag-gym pa ako. Tapos kanang mong ilong, oh. Sa sige ni mong swab ba ni dako na ng bangag sa imong ilong. Ani na lang, sige di, tumanon ta ka, dere lang ko. Pero sa sunod, gusto na ko may kita sa imong ginikanan. Noon sa ka tinuod ng mahal sa iyong anak. Di ko gusto mamakak ni mo, Arnel. Naku isulti ni mo nga kanang tinuod. Yes, kita na. Dili palagi kay dako kagtiyan. Kanang ing-ani ba? Kanang Lisura, tana di ka malain ako. Kanang Arnel, kanang ang ako mga ginikanan. Di mangguganahan mo kay baho daw kay mo og mga record ris barangay. Unsa? Kanang siyempre, di ba, katong niaging simana lang, di ba, pareha mo kapilido atong nadakpan nga na-bypass operation diya sa unahan sa may zone 8. Oh, kinsa ba, di ba pareha mo kapilido to, di ba, imamantong uyuan?
Oh, ako tong uyan, tong nadakpan itong miagking bulan, ako tong first cousin. O tanawa. So, nadungog na saan mo nga ang imong mga relatives dito sa barangay mga adik. Tapos, so, nila. tapos katong niaging simana, kisa man tong maestra nga, gireklamo sa estudyante kay murag na molest siya. Di ba apelido mangyapon to ninyo? Di ba imo mangyapon tong uyuan? Mga parentira man mo na compound mo na. Ay, Ginoo ko. Katong napaisa, katong naging bulan, katong bitong na-scam, katong ang imong piso mahimog 2,000. Di ba imo mangyapon tong uyuan? Lagi mo gina sila compound mo gud mi dia mga. Tapos, natana to imong isa ka uyuan nga murag nagserbisyo sa simbahan pero mo putoy na chismis nga nangawat og halad sa pari. Di ba imo gyapon tong angkol? Igsoon sa akong papa to. O tanawa? Munang galisod ko sa kumama pagsulti nga buutan ka kay tanan nimo mga relatives, mga bad record. Usa na ko Ay, kabalo manasip. nga ikaw lahi ka. So ano na, ako yung studio sa iyong mama. Ako yung pakita sa iyong mama nga, kanatoon. Mga parehas may kaplido, pero lahi man mga pagkatao. Imong pamilya day buutan di ay. Kami mga, sa balay, may tinabangon may nga mga tao. Pag na'y mabilin nga pitaka, iuli gina. Oh, mao ba? Pero wa na'y sulod. At least giuli. Ang mga Giuli. ID kay lisod na kay na lukato ng ID balik. Mao ba? Kamong magsuon, wala pa may mga bad record sa imong mga igsuon ana imong papa. Akong magulang, wa ginasukad nagbisyo-bisyo, way record na sa barangay. Kami nga pamilya, sa tibok na mo nga pamilya, kana amo lang mga relatives may problema. Kami wa, bisan pag agtuon ni mo na among kapitan, wa gid may record ya nga pa o mga igsuon. Pero saan Kung ako ginikanan pagsulti? na. Saan ako pagsulti sa kumama nga? Lahi mo nga pariya mong gigay mo kapilido, AH. Atong ipakita sa imong mama nga lahi mi nga pamilya, parehas doon mi kaplido, pero ang amo batasan, lahi magbatasan ng tao. Oh, ala, si mama man siguro na. Die! Murag si Si mama mama. gina ba? Usa man, mutago ka. Lakaw dito ka. Lakaw dito. Ayaw. Ayaw. Ha? Oh, lakaw Ayaw. na ba? Die! Ayaw. Ayaw. Ma? Ayaw. Nara man ka diri. Unsa na ka? May gabi te. Abi ko magna ka sa plaza. Ngano naman ka diri yung naguban-uban na sa kaning lakihan ni. Te, may gabi te. Unsa na kamay sa gabi Arnel? Dahil ningon ko sa di ba ningon ko sa imo dahil nga di ka maguban-uban aning Arnel dahil kay mga bad record nilang pamilya nila. Ma, Te. ayo pag ana ma. Unsa may te, unsa Arnel nganong ni anima ka diri Arnel? Te, akong ato din mong anak te nga, nagtimailan nga tinuod ko na igugma sa mong anak. Palayo te. na gigaludon ko na yung story. Arnel, palayo. Arnel, sultihan na kastin Arnel. Di ko ganahan ni mo, Arnel. Kay kanay mo mga igsuon, mga relatives ninyo diya, na iladog yun na diri sa barangay nga mga bad record. Te, ako naman to mga uyuan te, wala man isa mong pamilya te. Ay, sus, mo ragyap po na na kayo na parehara mo mga duguan mo. Oh, Dili man na tinuod dahil lagi ingon te nga December black together te, dili man wow. te. Unsa nga kasabihan? December black together din naman te. Mao ba? No, di na tinuod. Tao sa dili tinuod nga halos pareha man mo kapilido. Ngilad kayo mga bad record, gabi mga adik, nabi mga manyakis, napay nangawat sa halad sa pari. Unsa mga klase niyo mga relatives, doy? Tadi ko gusto nga masagulan ng among, kabalo ba ka, doy? Ang among lahi, doy, kulba, doy. Mga pang-abogado, mga honorable mention, mga bright niya mo, mga kwan, doy. Among apelido, doy. Tamasagulan lang sa imong apelido, doy. Di may maganahan ni, doy. Tama na, mabi. Te, sorry kay te pog nga sila te. Kay kita ka nang lubiti, kita ka nang ngarad daw sa mo ulo te. Sa kana. Sa problema ana. Kana kita ka ana te di ba napulo ra man nakabuk te. Nagi apo isa ka buang ana te, dili makaon te. Usa na isa ka buang sa inyong pamilya sa napulo ang 8 buang man taduha ra dili. So ako rin buton te. Doy pasayloag yung ko doy ha. Pero burag pugsong ginakunay kong anak nga di na ipagkita nimo kay
Di gyud ko gusto nga masagulan niya mo mga apelido. Kay kulba ram niya mo mga apelido na mo mga kulba ram niya mga kulba hinam ram niya mo mga liwat. Tadi mi gusto nga masagulan og mga liwat na mga huy simba ko. Ma, tama na mabi. Mga liwat sa gahiltap. Mama kalagot kay ka ma. Inganay mong mga ikaw ra bay leader sa among magsige grocery sa simbahan tapos inganay mong pamaba. Pagtarong ra gud ma. Di ba naman na sa Biblia mga nag-ingon nga dili ka mag-judge og tao ma? Dili porke nga pareha sila og apelido, automatic ingana na din ma. Do pare-pareha sila mga ilong ma. Bala na dia. Doy, pasayloan Eh. gyud ko doy. Pero sa karon pa lang, undangin na niya akong anak. Di ko gusto nga mag-uban mo. Goodbye na lang o magkita ba ko sunod doy. Nga mag-uban-uban mo doy, ambot na lang yun mo doy. Te. Palayo. Te. Shh, day, ikaw. Eh. Pauli ito, day. Ma. Te. Pauli ito. Maba. Te. Pauli na. Pauli na dito. Kisa ko, te. Na, magpaili sa lagag apelido, analit mo na may tabuhan ng kalakiya. Mo na Kinanglan ta. Oh. Kinanglan taga attorney ani. Attorney ko Basco. Ipausap na ang imong apelido. Kay baho na kayo sa inyong... Alas 8:30. Balikan to si Kagahi. At mo bin akong